Inday Vlogs ni manglakaw ni ilahang lula. Magunsa man ta dito? Maghatod sa cellphone. Ha? Maghatod sa cellphone ni lula. Ato ta dito. Maghatod sa cellphone. Tara. Ato. Sige, ato. Abli dayon si Inday Vlog sa iyang Golden Gate. Muna yung Golden Gate niya, guys. Kataasan ang Golden Gate. Golden Gate. Inday Vlog. So, nindot kay gate, guys, no? Why gasto? Waray gasto na, guys. Nya Golden Gate. May dahon. May. Kamao day ka ng kanta, ha? Ha? Pag-practice? Sige, be, kano, be? Ikanta. Muna. Ato ta kalula kay ato tong bisitaan. Bisita mi kalula. Ibisita na mo si Inday kay gimingaw ni siyang lula. Awan ay ng lula. Iskil man akong lula. Hagdanan. Ang nalingawan ako na, si Lula Esther. Ato. Nanay labon! Sige. Paghinay. Kapintay ka dugho na. Dugho ba? Sige. Hello? Sino kayo? Sige. Labod. Ha? Karagod na labon oy. Naman, oh. Ay ko lang, ade mo na makita po, no? Ato to lang ko. Dila ay. Naman. Oh, na, muna labod, guys. So, muna labod sa bukid, guys. Na, ayo. Na, muna labod sa bukid, guys. Kakita mo, anak, guys. Oh. Pati nisunod to siya. Na, muna mga atang, guys, dan. Ato. Ay, ispati ko lutong bilang usa. Dara, ang usa, oh. Hala. Dara, ang usa, guys. Oh, labod sa dan. Ha? Labod nga dako ba kanang itom. Dara. Ato. Kay kaluha na sila. Oh, kaluha. Duha man kabo kaluha na. Ato. Ay pag si kuan. Ano, si kaluha. Dara. Na!